Patay ang lalaking trabahante sa usa ka beach resort sa lungsod sa Compostela nga misway unta pag-rescue sa duha nila ka mga guest nga naligo sa dagat bisan dagko kayo ang bawd. Ang report ni Nico Sereno. Kuha kini sa mga emergency responders sa barangay Estaca sa lungsod sa Compostela dihang nabangalan ang lalaking biktima. Missing sukad pagkabuntag si Juda Villacarillo, 30 anyos, nga misway unta pag-rescue sa duha ka guests nga nangaligo sa dagat bisan bawd kaayo. Nagtrabaho siya sa mong beach resort ug niadtong higayuna may duha ka guests nga gikan nag-inom ug nangaligo sa dagat bisan di maayo ang panahon. Pasado alas 10 na hitabo katong maong insidente. Kung nyo makita, medyo baluron ang kadagatan ning mga orasa. Pero apa ni adtong higayuna, mas dagko pagyud kuno ang bawd ang mihapak sa baybayon. Usa ang barangay responder nga si Joseph nga mitabang sa pag-rescue bisan siya naglisod sab sa dagkong bawd. Maayo na lang kuno nga naay nagsakayan nga mitabang pagluwas sa duha nga nangaligo apan didto na kuno na missing si Juda. Inay duha ka tawo nagluwas niya. Pero katong nagluwas niya, wasa kita. Di napita. Kung di harap napita, sa wala lagi. Ito, pag-aptag pa, paglingi ko kadoa, wala naman. Ito, wala, piting ko, guulan niya ako. Barkada to na mo. Wala ko gagawa to, sir. Sa ilang balay sa Estaca hayaon ang namatay. Ang iyang pamilya miandam na sa dapit. Ang iyang igsuon ug manghod nga nagtrabaho usab sa resort naglisod gihapon pagdawat sa hitabo. Gidayeg ang bayanihong buhat ni Juda nga wa damha kini nanuon ang madisgrasya. Pag-action og labay ni Kuya Olyong sa kanang sa babida. Mato pagtulok ka bawd, nawa din siya. Laigo lang siya kawala. Mato. Nag-apo na lang siya na makita lang siya lawas. Dayon. Nilamad na sa lain kay nagkukimbaw. Samtang ang tag-iya sa gitrabahoang beach resort, nagdumili hinuon na paghatag og statement. Apan miabaga sa mga gastuan sa namatay ug mitabang sa pamilya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.